Anyalaki din! Nagkapo, Amerika. Ha? Kunak ngagbantay ka dito'y balay. Himanaw ka mo't gayab. Ay, napanak lang nagmerienda di ta kantina. Napan mo man kinasinarak. Dadya agar-aram kan ka, gasolin boyan niya. Anya? Napanak lang mo't nagmerienda kunak lang arudon. Ipulong kan sa tatang mo. Sige, ipulong nak, ipulong kayo mo't. Anya? Amok mo tinapanan nyo? Napan kayo manan naglon? No, dutong iwat mo. Amangan namang nakanitatang mo. Iso nga rudasan kayo nga unget no mapanak man makidate kan ni Ruben. Tapno, saan kayo mo't nga ipulpulong kan ni tatang? Anapan kayo naglon. Nitak ulitin na. Agtal na kakunak na eh. Nay, napuno man na dito yung kantina mabakay. Ay, way, napanak kayam nag-purchase. Kunak man nun na luki kan. Nagkunakan ka amoy. Dahil ta, tinalugay. Napunaw, nagkita istantay. Ay, mabisina ko na. Ang jak pa'y nakalutaw. Ibaon mo ni Eric ang aglutaw. Kasano nga ibaon ko, kat itay pa, ingat da kasarsarita na. Ayan na ya. O, nagijay nay. Nakaindayon itay pa, dita. Na, kasarsarita naman ang agar-aram kan ko na gasolin boy. Ay, Erika! Erika! Ada kasarsarita. Na, inka aglutaw, malumaw. Inka, hindi mo urayan na makaumatakan ka. Babe, di mo matan sinong batan di awag ko kan kay dirabe eh. Kasano babe? Banbantayan nak ni nanang ko. Ay, isumit lagayam ah. Talagan sa di nakayat ni nanang mo ah. Uray saan mo nga ibaga kanyak? Madlaw ko di nakayat. Uray talab ka mo't. Di ka madanagan babe. Tamang rami dakman itiwagas tapno kayatan nak mo ni nanang mo. Talaga? Well, Anyang itiaramidam, babe. Si putam na dalalaki na kutong alampong amang itulod ka ni Erika dito'y balay, Lalaki anak kutong kunam. Wen, nakutong alampong anatayag. Nay, tapay aya. Isuday jay tay gasolin boy nga agar-aram ka ni Erika. Gasolin boy kunam. Wen, kayat mo, gasolin boy lang ti makaasawa ka ni Erika. Nay, saan mo ta? Ay, suwarong ti bagbagakan ka abantayam. Saan tang ipalubaw sa gasolin boy lang dita ti makaasawa ka ni Erika. Wala. Si putak bakit? No, adamang itulod kan ko na alala kay akas ta tilanga na ayaban nak. Tama pa na ko naglutaw. Sige bakay. Ayaw, masaba kami amang rabiita. Day, apay day nalamamay sa ka sigarilyaw. Ay, or-nusik lang. Si kakit limay. Ay, isublim day ta. Saan ka mangalay tilakok, tamalugak tamanain, isublim. Di sublik. Nabilang ko amin da kita lakok ka. Amok ti bilang da kita. Wala, ning ka nagluto, nilaki din. Nga dakon. Awang kadit nang itulod king ka alalagay. Udayamot. Di bagbaga ni nanang mo, alalaki anataya ka nakutong. Patpatsin yun to mga minahanang. Saan mingi palubo sa dadya anataya ka lampong alalaki ti pakiasawaam si ka Erika. Adayamot amo ka kasta tilang nga na alalaki tang. Gasolin boy kano kung ni nanang mo. Ay, tila'y bagbagan ni nanang. Sus, nagpintas ka. Gasolin boy lang ti pakiasawaam. San mo't amabalin na? Dakan, Erika. Itay pa ya. Nay,
Apay, asan ka nagtagtagar itay? Kat nakatugawak lang mat dita salas. Nagsilpon ka manan anya, kat dadya gasolin boy tikin na text mo. Ay, ninanangin aya. Agpili ka mo't itibak nang amang asawa ken ka. Daytay ada kutsina. Apay, basta ada kutsina, baknangan. Ay, jak kayat nga gumay-umay dito yung balay, dadya gasolin boy. Ruben tinagan na, saan agasulin boy? Awan baby ang kaw, nanyaman tinagan na. Basta, saan ko akayat nga iso, ti paraten ka. Di na amo ni nanang mo, nga uray gasolin buyak laeng, kat nalawa at ibangkag ng talon me. San kun tupay nga amuan na lawa gayam ti dagayo? O di amom itan, tipod no. Ay, ipasyar nak nga ro di jay atap no makitak met. Uwan day talaga yam. Ang masapula saan ama amuan dagiti naganak ko. Ta sigurado nga ung tandak manen. O di saan ta nga ibagbaga? O sige, kaano ta nga ro amapan? Tang, agpakadaak, taada pa pananbi ka dagiti barkadak. Agawit kamot lang ang masapa ah. Sana mabali na marabyan ka. Nyamot ni tatangin, 18 kon. Kanya kumano itin maon. Wanan! Day, lakay, inakaw. Papanam, Adalakad mi kadagiti barkadak. nagpakadaam. Siya, nagpakada kanya. Ay, saan na mabali na pumanaw? Tani, ada papanak. Oy, agbantay ka dito'y kantina. Anyamot ni nanangan, pinalubusan naklangarudan ni tatang. Ngam, saan ka amapan kunak? Saan ka amapan? Ururayan dagdagiti barkadak. Siyak tirumba nga masurot dito, ha? Papanan nyo ayang amin. Na, apay ada magam. Mapan mo ka di bayadan jay lending mo? Talno ko mo, no? Nay. Naglinding ka ba nan? Bakit? Wan, napanmanan naglending ni nanang Ay, tang. no, talda ka kunak. Nagmutking ka, saan ka? Ngagut utang itilinding. No, kita man. Ha? Balang balas laang, anya lakit din. Mano ti inutang mo itilinding? Basit lang. Nya kalakit din ay. Inananom di kwarta. Iso tinggatan ko tilakaw. Ngayon inot umot nga bibusan. Kuna kungket. Amumuta na rigat dagbayad. Alpasan, nakapaglinding ako. Kat, kasanon, ti panagbayad mo iti dayta. Ay, kabalang kabayadan. Nalakang ibaga. Bayadak no kunak, bayadak. Ay, nagrigat ka laki din na bagbagaan na bakitaya. Ha, inyal laki din. Sanda ka pinalubusan da nanang kung tatang ko. Sayang. Sapay inururay da ka dagiti naganak ko. Agraman dagiti kakabsat ko. Kayat mo asawan. Wen, iyam-am mo ka kuman kadakwada. Ala, sana bale. Inton maminsan langan. Jakmat lang amin mataymingan na makasaritan ni nanang mo. Saan mo nga aramidon dayta? Tanalaing amang ibabain ni inang ko. Amang ano, masaktan ka lang, iti baganakin ka. Di puskule kun ati rupak. Ay, babe, nabayadan ka din ni nanang mo di kunam linending na. Saan pa'y panagkunak? Awan ti pagbayad na. Nay, kawan mo tinla kong bakit. Ha, nakimos man ang dayti kantinam. Damagan pa lang, katsikati ka na yun amang ilibas iti sigarilyo. Na. Siyak man ang di pa basulam. Pudno bait. Eh, basta sikat agbantay dito yung kantinak, di mo ito tinaglakwan. Awan mo't nga may ti kumatang basta siyak tagbantay. Olbod ka. Ay, di ka mapanaglindingan, minumutang. Balbalagang ka. Awan to pa'y pagbayad ko jelinding kaun.
Isugat day tati bagbaga kidri pailangkin ka ngam dinak dengdenggan. Judith kon into na may alawas. Ay, kasanungatan. Kanya ngay, ibalod da ka! Nang, irikap yun dahito yung kantina. Awan mo't lakonan. Sayang mo't. Sapay dito agumat gatang dagiti kalugaran tayo ti kasapulan da. Kasanon nga yan tilanding yo. Day tapay tidakala problema. Ay katulungan na kayo mo ni tatang agbayad. Anya atulungan? Amaw, no sa dino tinapanan na. Nakitak mo't nagpalikod nang. Well, mapananalaan na kiti gamit na ta ison ti mangilansa dito yung kantina. Anya? Rikpanaon, sa bagay. Adan panawon mi kan tatang mo, amang bantay kan ka. Mapantayan da ka na sayaan. Tapay kumamot a bantayan dak. Ewan tapnusan ka na makipagkita ti dadya gasoline boy. Mabantayan dak kaya mo. Na, ibagbagak kan ka, Erika ha. Saan mi akay at dadya lalaki para kan ka? Isang kaulit na. Oh. Yakot ni nanang na yan. Agdedaya mo dum ka manan. Ang lakay, anya, nabiro kam, di martilyo kan lansa, medya likod ti balay. Wan. Ay, nanang, amangan no, mabalin pa'y nga isalbar day ta kantinam. Sana ka makabaya di jelindeng. Pangala ko mga iti paggatang ko, iti lakok. Ay, so... Anay! Anay! Ano ni tatang mo? Ni tatang! Ah! Inta kitaan. Darasab. Apay lakay. Ay! Tang! Ay, namartilyok na titangan ko. Manyuam tiyag karpinteraw. Ay, saan akong ngaundan? Ah. Nagsakit ay titangan ko. Ayan dita tinasakay. Ah. Adinaw. Inakitigatangan yung tagas ko, darasam. Anya. Siya, ti mapan gumatag. Kanya nga raw. Siya kon! Ay saan siya kon? Mapan kantuman kiti makipagkitan iti dadya gasoline boy. Hindi ka nga raw na darasam matabakbak na. Ay won, inakot na kayo. Nayadanag mo na niya. Anya lakit din. Mabitak lang. Ayan yan. Unay mo to, no ka ano nga apurada tao, awan mo't aglako dito parmasya. Ante, Salbag, nay, da kayo magayam. Ay, dinak man awagan iti ante. Si ka gasolin boy, ta saan ka kapkapin alaw. Ni ante mo. Nasaya ta nagkita ta. Itan nga ibagakken ka, asaan ka akayat para iti anak ko. Ay, nasingputa, kan nagagutak ante. Ay, oray pa. Saan ka akayat para ken ko anak? Kat saan mon anayunan, tauray anya, pwede bagbagam. Talaga saan ka akayat? Ay, kwa. Sa akong timang bayad, jay lending mo, ante. Uun, abarukun, uun, anak ko. Huh? Ay, anak ko, kunakon, ata. Amok ada kayong tukan, Erika, ti agkatuluyan. Kasta ka di, ante? Uun, ay, nanang latan, tiyawag mo kanya. Mabalay. Nanang. Ay, nanang. O, sige, nanang. Wen, nanang, tiyawag kon kada kayo. Apaw, agin narakov taman nga ron anak Ha? kaw. Apo, nagsurti laki din na yan ni Erika. nagirot. Ka. Ay, limtagan dahil titangan ti maka na martilyo. Bagtasan ko anaragadi. Ay, ayan ngay ni nanang maun. Kunak ngamin na siya kung timapan gumatang tang. Ay, isunan sa ti. Napan nagpaari ba iti dahi gasoline boy. Ha? Tatang? Ah, Adan ni nanang Ha? Ada kadwa na! Ninsa mo to, Ruben. Apay ang nagkuyog na mo tan. Ada ka, men. Kaduwak kaya't bali naman hugang talaga. Anya? Anya. Ay, umayan umuli. Dagiti naganak ni Ruben, lakay. Ah. Nagakin kwanan. Na, Nang! Anya ka diti mapaspasamak! bakit?
San kakadimudlaan na ulaw. Agpalawag ka man. Ay, sana ka na ulaw. Babe, pagsaritaan tan, kan planuan tayo ti kasarta. Ah! Kasar? Un, anak ko. Ay, lakay. Inkayon agsaritay siya una ka. Siya kung timakaamo ka ni tatang mau. Hinkayon. Ay, agasamutin ato'y tangan sakak. Ay, si tangan imak pakitin. Ay, mayat no ni Ruben ti maasawa wun makaasawa kin ni Erika nga anak talakay. Nay, apay anak ko namday ta. Ipalawag ko kan ka, itan. Ay, anya lakit din na ya. Sapay agkatawa ka. Apaw, agmao yung kansamot tayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.